Okay, maayong gabi mga higala o mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw. Dinhi sa Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog mga kasayuran, mga pasidaan o mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa duol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala. Amahan na mo nga naas kay tasan sa mga langit. Nining gabiyo na o Dios, nagakalipay kami sa pagpasalamat kanimo. Nining lain na usab nga kahigayunan din ang imong mga balaan nga mga pulong madunggan sa matag usa namo karong gabiyo na. Among gipangayo o Dios nga buksi unas tanan among nahuna. Amo makasing-kasing aron ang imong mga pulong amo kini masabtan, mahimo kini mapuslanon sa tagsa-tagsa namo kakinabuhi, magagiya kanamon tanan sa hustong pag-alaga diha kanimo. Bendisyonay kami karong gabiyo na, among lauman ikaw sa magabindisyon ni adtong mga kaanakan nimo ning panahona nga ang uban anaa nag-antos mga balatian sa lawas. Hinaot pa ikaw magduaw kanila, maghikap kanila, ilauntang mabatnan ang maing panglawas. Amo sang giampo ang uban adunay mga suliran sa ilang mga pamilya, ang uban na ay financial problem. Nagkalain-lain ang mga suliran sa mga katawhan ni taknaan, naghangyo kami kanimo o Dios. Hinaot pa ikaw magtubag sa ilang mga handom, ilang mga hangyo nga na kanimo. Karong gabiyo na gipangayo namo kanimo nga panalangin ni usab sa pinasahi kini nga isasyon ihatag may kondisyon sa makahimanan niini aron sa ingon na mahimo kini mapuslanon sa paghatag kanunay o mapuslanon nga makasayuran ngadto sa mga katauhan. Daghang salamat nga ikaw maminaw sa pagampo, amo kining gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginoong nga manluwas. Amen. Okay, mayong gabi no. Good evening sa tanan nato nga mga ating paminaw kutob sa naminaw karon. Naabot sa labyog sa ato nga broadcast, mga tigpaminaw nato sa ato nga live broadcast sa Facebook. Kamong tanan mahigala gina-welcome namo karong gabiyo na. Bisan diin nga part sa kalibutan, Pilipinas man ug uban pang mga nasod sa kalibutan, asa man mo nahimutang nining panahona. So kamong tanan kinasing-kasing namo nga ginadapit sa pagpakiguban. Palihog lang po no. Atong i-share mga higala ang ato nga programa ngadto sa ato mga friend. Nagbinugtong pa karon tungod kay wa pa nakaabot ang atong partner kay di man ni matag na ang pagbiyahe usay maplat manggod. Naplatan siya, nagpabulkit pa to. Nag-text siya nga madilatar siyang jotay, no? So mo ni hinungdan nga nagbinugtong taron dinhi pero maglaom ta karon taon-taon makaabot siya. Kay kining pagbiyahe kadaghan man sa taingon ana higala nga maplat usay ang atong motor muna hinungdan madilatar sa pag-ani dinhi. So namoy mga mensahe diha pwede niyo ipadangat higala dinhi sa comment section nato sa Facebook, no? Okay, sa pagpadayon sunahan sa dili pata mo padayon maminaw usa ta mga higala og huni sa awit. Ayaw pagduha-duha sa imong kinabuhi, kumunsang padulngan sa imong kapalaran. Si Jesus mo ban sa malisod nga mga dalan, sa bukton niya gakunog sa pnayon. Ayaw kalibugi ang imong kaugmao, si Jesus lang sangpita kay siya duol pa, siya matinagdanon o maluluyon. Dili kanya biyaan o talikdan, sumay
Okay, padayon tahigala. So, naabot na si Brother John Dehito, no? So, ato na ning sugdan pag basa mga higala ang inyong mga mensahe din sa screen. So, pwede na makapadangat mo og mga messages, no? Pwede sa amo nga mga number ni Brother John. Pwede sa comment section nato, no, sa Facebook. Panahon na nga inyong ipadangat din aron ato nang basahon din sa ato nga programa. Okay, palihog lang po, di na to kalimtan mga higala nga atong i-share ang pulong sa Ginoo nga ang atong nga programa atong i-share nga to sa atong mga friend. Okay, ato na ning sugdan pag basa karong gabion na, no. Okay, ni adinhi si Nuna Hani Monterde Punay. Maayong gabi ninyo anha Kuya John, Kuya Libby, og sa tanang listeners and viewers. Salamat sa pagbasa Kuya Libby and God bless. Niya salamat sa pagpray og paglab nini nga programa. Okay, ni apod si Brother Rufino Moreno. Salamat pod Brother Rufino sa paglab og pagpray. Niapod si Brother Rolly Kabatania diha ni sa Argawanon. Good evening Brother John and Brother Libby og sa tanang listeners sa Jesus is our hope. So good evening Brother Rolly Kabatania. Niapod ato nakita si Sister Flor Manso diha sa Panggamay. Good evening sa tanan. Nagpadayon di ay og paminaw sila si Sister Celine o Bro Espirition Mindaros sa Panggamay. So maayong gabi, no, Sister Celine o Espirition diha Mindaros sa Panggamay. O uban pa diyang mga silingan karon nga naminaw sa lanog sa inyong trumpa. Okay, niapod si Brother Edwin Notarte ang iyang mensahe. Maayong gabi Kuya Libby. Salamat sa pagpray o paglab nini nga program. Anya pod si MG Estoy. Good evening sa tanang naminaw sa radio. Salamat sa paglab o pagpray. Ato pong nakita din si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsuonan tig paminaw og sa mga nagview nini nga program sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also. Niya sad si Sister Ginalyn Lomuntad. Salamat po sa pagpray o paglab sa ato nga program, Sister Ginalyn. Niya po si Meliod Silasol. Good eve sa kapaglaom. Salamat sa pagpray, no? Meliod Silasol. Ni ato po nakita din si Erlinda Neri Istaura. Good evening to all sa gihapon sa inyong duha diha sir o sa mga naminaw o sa mga naminaw og mitan-aw karon nining matuod nga mensahe nga mao ang pulong sa Ginoo. Okay, salamat, no, Sister Erlinda Nire Istaura. Good evening ninyo diha, no, diha sa Matag-Ob, Leyte. Okay, ato ning dalikyatan pagtan-aw higala ang pikas nga screen. Ato ning basahon ang mga nag-love ug nag-like. Aniya si Brother Anisito Priscilias, Dailin Tununing Abrisi, niapod si Rex Sinoy, Madeline Kaindog Kaskeho, Gina Jason Kaburnay, niapod si Melmar Iskalikas, Rosjane Carabio, Evangelist Mike Rivera, Angeline Mendoza Macias, Jeffrey Punay Miralles, Nuna Hani Monterde Punay, Ronelo Itang o Ginny Rama Fermin.
O ni aritas mga nag-like, mga higala, atong nakita dinhi si Florinda Manzo. Niyasad si J. Merced, Miliod Silasol, Dungba Britoya, Edwin Notarte, Jerry Ann Alcuma Orsal, Basilio Tiro Notarion Jr., niyasad si Lovely Dehito, Nurlan Pagal, Ginaline Lumuntad, Erlinda Neri Istaura, niapod si Brother Jeffrey Arrogante o Brother Rufino Moreno. So as of this time, mo ni atong mga nakita dinhi sa screen, atong mga pinalangga nga mga viewers, mga listener, mga followers sa ato nga program. Ni ato pong nakita dinhi si Brother Remelito Sigarino. Salamat po sa pag-love o pag-pray sa ato nga programa, Brother Rime Sigarino diha sa Tambungon. Okay, pwede mong makapadangat higala dinhi og mga mensahe dinhi sa ato nga programa, dinhi sa atong comment section kay atong basahon dinhi, no? Panahon na nga mo send mo. Aniya pod si Brother Johnny Serenio. Mayong gabi ninyong duha, Kuya John og Brad Libby. Ni Anasadmi, watching live sa programa diri sa Barangay Anislagan, Anabal, Biliran. Okay, salamat sa pag-pray o pag-love sa ato nga programa. So thank you kaayo. Niya po si Brother Romeo. Brother Romeo Itang. Ang iya po nga mensahe ato ning basahon. Maayong gabi anakon, nananaw mi diri. Nananaw. Okay, mayong gabi. Asa na to? Tatanawon. Nawagtang man yang mensahe. Gibawi ba na mensahe? Wa naman. Okay, makasend gihapon higala aron atong basahon, no? Dinhi sa programa sa Brother John, magnaapod sa ibang basahon. Okay, Brother Libe, ha? Ato na lang kuano ni, di na lang ko magkuan, di na lang ko magbasa diri iban sa ako nga cellphone na awahe suri gyud kayo sa inyo, ha. Na awahe gyud ko tungod kay na-flat ang ligid sa akong motor. Maayo man gani kay dinhi natas duol unya duol repod ang pabulkitan mao na nga nakahabol gid ko sa oras pero medyo na late og jutay pero okay lang, no? That's life. Okay, adto ta mga kaigsunan sa paghatag og atensyon ining pangutana nini Hanilin Igot. Daghang kaayong salamat Sister Hanilin, no? Unya ang imong pangutana, imong kuan dire, sir, maayong gabi, dugay raming namati ninyo. Sigurado gyud mo nga kamatuoran ng inyong gisulti basig na sipyat ra mo. Okay, daghang kaayong salamat Hanilin Igot, no? Sir, maayong gabi, dugay raming namati sa inyo. Sigurado gyud mo nga kamartuoran ng inyo basig na sipyat lang mo. Okay, daghang salamat kayo Sister Hanilin, no? Igot sa imuhang gi-text dire. Ang imo nga sigurado gyud mo nga kamatuoran ng inyo. Yes. 101% sigurado nga kining amo kamatuoran. Nga naman, tungod kay sa makadaghan na gyud nga higayon nga dili na masubay ang gidaghanon sa mga among gisulti dinhi sa kahanginan nga kini nga programa based on the Bible ni siya. Tandaan ninyo, ha? Based on the Bible ni. Meaning, wala mi amo nga kaugalingon nga gipresentar nga mga pagtulunan og doktrina kay based on the Bible man. Kay kung magtudlo pa mi og among kaugalingon nga pagtulunan o doktrina, dili na matawag og based on the Bible. Nakuha niyong punto. Karon, Sister Hanilin Igot.
Sa imong pangutana nga sigurado bagyod mo nga kamatuoran ng inyo basig nasipyat lang mo 101%. Ha? Wa gid mi masipyat. 101% kamatuoran ning amo nganuman based on the Bible ni siya. Kung imong basahon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 malinaw, ha? Ingon niini ang gisulti. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Mo bitaw nga kami dili gyud mi mahitabo nga mapulan o magpanukumi pagsulti nga kini nga programa based on the Bible ni. Tungod kay ang Bible gituga sa Dios, wala na gituga sa tao. So atong balikan ha, kaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Timani ang Dios mo inagtuga. Maunay sa balaang kasulatan ug imong basahon ang The Living Bible gisulti the whole Bible, tibuok Biblia. Gituga sa Dios. Busa makasiguro ta nga kamatuoran ning atong gidala, makasiguro ta Sister Hanilin nga wa gid mi mosipyat. Ang kasulatan gituga sa Dios. Matod pa sa ato nga gihisgutan nga bersikulo nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Tandaan nato na, ha? Nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa sa mga nahisulat dinhis Biblia, ang gitudlo sa Biblia maunay among gisulti niining nga programa sa kahanginan. Klaro matingali, Sister Hanilin Igot. Karon, kung atong padayunan papagbasa, ang may kapuslanan alang sa pagpanudlo ug alang sa pagpamadlong. Alang sa mga tawo nga wa mahasubay ang ilang kinabuhi ug pagkinabuhi diha sa kabubuton sa Ginoo, walay may lain nga makatudlo nimo ana. Kini mang balaang kasulatan gay gituga man ni sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kun wala ka mahibalo, wala ka masayod, kun imong gisusi o gipaminawan ang kasulatan, natudloan ka. Kinsay nagtudlo? Ang Dios. Diin nimo makuha ang pagtudlo sa Dios dinhis balaang kasulatan. Sunod nga gimensyon dinhi, alang sa pagpamadlong. Kung ang imong kinabuhi supak sa kabubuton sa Ginoo, kay nagkinabuhi ka nga wa mahaom diha sa gustos Ginoo, badlungon ka dinhis balaang kasulatan. Nakita ninyo nga dunay mga tawo nga lahi ang ilang kinabuhi kaniadto ug karon nga nangalagad na sila sa Ginoo. Nganuman kay kana sila gitudloan, kay kana sila nabadlong. Sunod gisulti alang sa pagpanulid. Kung sa una diot-diot lang kaadtog barangay o kapag og kontra kay basagulero, maadtos prisuhan, tungod sa kabaliko og kinabuhi, ug kon gisusi ang kasulatan, kini gituga sa Dios alang sa pagpanulid, matulid ang usa ka taong baliko diha siyang kinabuhi. Sunod nga gihisgutan dinhi og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Tandaan nato Sister Hanilin Igot sa imong pangutana, nindot ning pangutana nimo, nga og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Nganong mas daghan ang dautan karong panahona kaysa tarong, tungod kay wa matudluis bala ang kasulatan. Naay relihiyon, pero mupatay og tao. Naay relihiyon, mupaagas og dugo sa iyang isig katao. Ngano man na, tungod kay wa na mamatuto diha sa pagkamatarong. Pero kung sila ang pasultion, kamatuoran sila. Sila mo'y insakto. Kining mga bahina, naglimod sa kamatuoran, nagsupak sa kamatuoran, og ang ilang pagkinabuhi wala diha sa kamatuoran. So Sister Hanilin, sigurado gyud nga kining among gisulti dinhi kamatuoran ni og sigurado gyud nga wa mi mosipyat. Karon, kay ang kasulatan gituga man di ni sa Dios.
ang balaang kasulatan. Giunsa man sa Dios pagdasig ang matag usa ka tawo. Kung imong basahon ang Isaias kapitulo 34 bersikulo 16 nagsulti, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova og basaha. Tanaw ha, ang kasulatan ipasusi og ipabasa. Nganong ipasusi, nganong ipabasa, aron ang tao matudluan, aron ang tao mabadlong, aron ang tao matulid, ug aron ang tao mamatuto diha sa pagkamatarong. Karon doon na may mga tao nga tuon naman mo anang Biblia nga sinulat man lang ng tao. Mo ilang rason o katarungan. Pero si Ginoong Hesus mismo namulong na daan. Ugwa mag-reject ni ining kasulatan. Mateo 22:29 nag-ingon si Ginoong Hesus, og kanila mitubag si Hesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wa kamo makasabot sa kasulatan. Unsay hinungdan sa kadaghanan karon nangasayop tungod kay wa makasabot sa kasulatan. Klaro matin-aw nga ang kasulatan gituga sa Dios. Pero niya ang Dios nagagamit og mga tao nga mahimong instrumento. Tanawa ra gud ikaduhang Pedro 1:21, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Ang Dios mo'y nagmugna, ang Dios mo'y nagtuga sa balaang kasulatan. Apan ang iyang gigamit nga instrumento, niining balaang kasulatan, mao ang mga balaang tao. Akong balikan, ang gisulti sa ikaduhang Pedro 1:21, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Tandaan, nga ang Dios nagagamit siya og mga tao nga mga balaan. Kung sa kinatsila pa mga santos, o kung sa English pa na saint or holy, kung sa Tagalog banal, o unya sa atong Cebuano balaan. Ang mga balaang tao na nagpanulti sila nga minanduan sa Espiritu Santo, mao nga kung magsusitas kasulatan na ay mga ngalan sa mga taong nabanggit tungod kay kining mga tawhanaa, mao ang gigamit sa Dios og sila na nagpanulti nga mga minanduan sa balaang Espiritu Santo. Mauna nga naay atong mabasa Marcos, Lucas, Isaias, Jeremias, Daniel, Mateo ug uban pa dinha nganuman kining mga tawhanaa, mga balaan ug minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti sila. Nganuman kay gigamit ni sila nga instrumento sa Ginoo. Busa makasiguro ta nga kining ato dining gihisgutan kamatuoran kay pulong sa Dios. Usa pa ni ana, nakabantay ba mo nga dunay mga pangutana diring moabot? Bisag unsay pangutana, wa man ta nag-reject, wala pud ta nagtamay, hinunua atong gipaningkamutan nga mapasabot lang gyud sa Biblia. Dunay mga pangutana na mga abot dire nga maluwas ba mo ni ana ang inyong relihiyon? Ato nang gipasabot nga ang kaluwasan wala sa relihiyon. Kay dili man ang relihiyon mo'y manluluwas, si Kristo. O, tandaan mo, Sister Hanilin Igot ha, kung si Kristo ang manluluwas, unsa man di ay ni si Kristo. Juan 14:6 nagingon si Ginoong Hesus, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsang makaadto sa man gawas kon pinaagi kanako. Ang imong pangutana, Sister Hanilan, sigurado ba gid mo nga kamatuoran ng inyo? Kay tingalig ni si Piat mo, wa gid ta mo si Piat. Mao gid ni 101% kamatuoran ni kay nganuman kinsang kamatuoran si Kristo. Ingon si Kristo, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsang makaadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako.
Muna gisulti ni Ginisus. Si Ginisus ang kamatuoran. Ug ato din gipasabot nga ang kaluwasan wala diha sa relihiyon kundili anaa kang Kristo. Kinsa ni si Kristo, siya maong dalan ug siya ang kamatuoran. Busa Sister Hanilin, mapaniguro namo nimo uban sa tanang naminaw nini nga programa sa kanginan nga kining among gidala ug among gisulti kamatuoran. Si Kristo, mooy kamatuoran. Sunod, sumala sa Juan 17:17 nagsulti. Balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. O tanawa ha, ang pulong sa Dios unsa? Balaan. Ang pulong sa Dios kamatuoran. Busa ang amo dining gisulti every now and then pulong sa Dios. Busa makapaniguro me Sister Hanilin nga kining amo diring gisulti kamatuoran, makapaniguro gyud mi nga wa gyud mi mosipyat na. Mo na ingon base lag na sipyat mo. Atong gibasa na. Sa kuan ni Ginisus siyan dalan kamatuoran. Sumala sa Juan 14:6. Sa Juan 17:17 nagingon, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Pulong sa Dios ang ato nga ginasulti dinhi. Busa sigurado mi nga kining inyong ginatagaan og atensyon nga programa kamatuoran ang inyong gipamatian kay ang pulong sa Dios kamatuoran. Unya kun ato pangdugangan dinhi, kay ato manggisulti ang kamatuoran maong pulong sa Dios. Unya sa Salmo 119:142 nagingon, ang imong pagkamatarong maong pagkamatarong nga walay katapusan, ug ang imong kamatuoran ug ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Unsa ang kasuguan sa Dios? Kamatuoran. Busa makapaniguro mi nga kanimo og kamatuoran mao'y tinuod nganuman kay si Kristo ang kamatuoran, ang pulong sa Dios kamatuoran, ang kasuguan sa Dios kamatuoran. Ug kay kini kamatuoran man mo'y among gisulti, among gipasabot, mo amo nga pabati dinhi sa kahanginan. Busa Sister Hanilin Igot uban sa tanang naminaw, dalaygon kaayo ka, dalaygon kaayo mo nga niining nagakainapos nga kapanahunan, inyong nabatian, inyong nahibaluan ang kamatuoran, ngang kamatuoran mao si Kristo, ang kamatuoran mao ang pulong sa Dios, ang kamatuoran mao ang kasuguan sa Dios. Daghan sa mga tawo ron nangalagad sa Ginoo, pero di na mo ila sa kasuguan sa Dios. Kay wa kuno tay labot ana kay didto ra nas Israel. Pero ang balaang kasulatan mooy mugiya ug mutultol nimo sa kamatuoran. Timani ang pulong sa Dios kamatuoran. Kung atong basahon sumala sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 21. Klaro. Nagingo din busa lugorin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling. Dili man ni buling ba? Nga atong buag tubig maligo ta. Buling ni tungod sa atong pagsupak sa kasuguan sa Dios. Buling ni sa atong pagsupak sa kabubuton sa Dios. Busa nigon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan. Ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Sister Hanilin Igot, uban sa tanang naminaw ron, ang gisulti, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Unsa may inyo karong paghuna-huna samtang inyong ginapamatian ang pulong sa Dios? Inyo bang dawaton? Ayaw kalimot ang pulong sa Dios ginapamatuod dinhi. Sumala sa Hirbihanon Kapitulo 4 versikulo 12, ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan ug hait pa sa espada nga duhay sulab nga modulot ngadto sa gitagbuan sa katuyuan ug kauyukan ug hunahuna sa kasing-kasing sa tao. Ang pulong sa Dios buhi gamhanan nagalihok, hait pa sa espadang duhay sulab. Ang pulong sa Ginoo makasamad, nganuman gipanginsama sa espadang duhay sulab. Pero ngano man gigamit duhay sulab kay ang usa ka sulab nagpasabot nga kun imong tumanon ang pulong sa Dios maluwas ka.
Pero og imong supakon ang pulong sa Dios, malaglag ka. Sister Hanilin Igot, uban sa nang naminaw karon, asa man ka mo barog niini. Ang pagtuman nga maluwas ka o ang pagsupak nga malaglag ka, mamalandong ka. Kay ang panahon karon talitapos naghaduol na. Sa musugot mog sa dili, sa mutuo mog sa dili, muabot ang panahon nga dili na ug wa na tugutan, dili na itugot nga mahimong gawas nun ang pagsulti sa pulong sa Dios. Karon, doon na pa'y gitawag og freedom. Doon na pa'y gitawag og kagawasan. Apan moabot ang panahon nga ang pagsulti sa pulong sa Dios ilhon kanang illegal og kay illegal dakpunon. Mauna nga sa unang mga panahon gipanglutos, gipangdakop ang nang nagdalas pulong sa Dios, mahitabo kini pag-usab sa atong kapanahunan apan sa dili pa ang Dios nagahatag pa og kahigayunan nga ang iyang pulong masulti sumala sa Mateo 24:14 og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran og unya moabot na ang katapusan. Sister Hanilin Igot uban sa nang naminaw, plano ka na sa Dios nga ang iyang pulong iwali sa bisan asang suok sa kalibutan tungod kay moabot na ang katapusan. Kanusa ang katapusan moabot? Kung ikawali na ang maayong balita. Unsa maning maayong balita nga iwali? Kung atong hisgutan ang Roma Kapitulo 1 versikulo 16 sa gipamulong ni San Pablo, kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo sa mga Hudiyo una sa tanan og sa mga Gresyanhon usab. Tandaan nga ang pulong sa Dios ginawali mao kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Sa adlaw sa katapusan daghan ang mga laglag tungod kay daghan ang wa midawat og mutuo sa pulong sa Dios. Sister Hanilin, hinuktuki kung imo bang dawaton ang pulong sa Dios. Ang kamong mga naminaw karon mamalandong mo. Moabot ra ang panahon nga dili na gyud ta makadungog, dili na ta makabati nga duna pay tawo nga magsulti mahitungod sa pulong sa Dios. Nganuman ilhon kanang dautan, ilhon kanang kaaway kung mosulti gas pulong sa Ginoo. Og niining panahon wa naman karon gawas nun pa isulti ang pulong sa Dios. Isulti ang kamaturan pero moabot nga dili kana kasultian kasugiran kay moabot na ang mga paglutos og nianang panahona matuman ang gihisgutan sumala sa Amos 4:11 ug 12 nag-ingon og ania karon ipadala ko sa yuta ang kagutmanan o ang kauhaw, dili kagutmanan sa tinapay kung dili sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Timan ang mga tao bisag ihungit pa karon ang pulong sa Ginoo des ila. Bisag imo pang ikuan sa ilang dunggan, ang tao magdumili. Dili gid sila mudawat sa pulong sa Ginoo. Pero timan mo abot ang panahon nga ipadalas Ginoo ang kagutom ug ang kauhaw dili sa pagkaon kundi sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Unya mga kaigsunan, unsa may buhaton unya sa mga taon ining panahona kay manginahanglan naman sila karon balibad pa, lingiw-lingiw pa, patyon pa ang radyo, naay mga tao nga nagagamit og trumpa. Sa ang mga tao magreklamo, kalangas ba niya na? Dili ta makatulog, kasamok ba po niya na? Ang mga tao nagdumili sa pulong sa Dios, pero gisulti ng daan sa Dios, muabot ang panahon mga kaigsunan, ipadala ang kagutom og kauhaw, dili sa pagkaon, dili sa tubig, kundi sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Nining panahon na, unsa may himuon sa pamatiin niyo ang gisgutan sa 12, Amos 4:12, og niadto unyang adlaw sila magalaroy-laroy. Kanang pulong maglaroy-laroy, wa nay insaktong tumong og asa. Patsamba-tsamba na lang, maglaroy-laroy. Gikan sa usang dagat, ngadto sa laing dagat, meaning from port to port.
Musakay silang mga sakyanan gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat. Sila mangadto sa amihanan ngadto sa timugan aron sa pagpangita ug pagpatalinghog sa pulong ni Jehova apan sila dili makakaplag niini. Dili na sa tao mabatian, dili na sa tao makaplagan ang pulong sa Dios. Tan-awa karon no. Bisag i-offer pa nimo nga ipadala ang Biblia sa ila, mga tao, way tuyo. Og naaman sa Biblia des ilang balay ay abugan lang. May pang text sa cellphone kay basahon pa pero ang text des Biblia dili nganuman ginalimbungan ang tao sa iyang kaugalingon, ginalimbungan sa kaway kay dili gusto ang kaway nga ang tao makabato gugma sa pagbasa sa Biblia kay nasayod ang yawa nga talikdan siya sa tao kung ang tao masayod sa mga pulong nga niya sa Biblia. Bosa Sister Hanilin Igot, salamat nining imong gisgutan. Hinaot pa nga tagaan nimo og pagpamalandong uban sa pagtanang naminaw karon sa pagpatilinghog sa pulong sa Dios. Nalipay ko nga dunay nagpadala sa ako og picture diha sa Escalante nga simbahan, nagsimba sila. Unya ang kadaghanan di ay diha sila nga nagsimba, produkto dinis programa sa radyo og unya duna pupud sila karoy bag-ong na pabautismuhan gyud nga ato sang mga listener sa atong programa sa radyo. Iampo na kus Ginoo nga unta tagaan kus Ginoo kay gayunan nga mabisitaan ko ng simbahana kay nindot talagsaon ra na nga ang manimba kasagaran nga mga miyembro mga kumbertido sa radyo talagsaon ra na nga ang simbahan na tukod nga simbahan tungod sa mga bunga sa programa dinhi sa radyo. It means nga dili tanang tao nakatulog, dili tanang tao nakigbatok sa pulong sa Dios. Doon na po'y mga tao nga midawat sa pulong sa Dios ug nangalagad sa Dios kay gusto silang maandam sa adlaw sa pagbalik sa Dios. Sister Hanilin Igot, daghang salamat sa imong pangutana. Ang Dios magapanalangin nimo og sa imong panimalay uban sa tanang naminaw karon sa atong programa. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw o pagpasabot sa natinawan og nakasabot na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Salamat sa manindot nga pangutana. So ato ning pangbasahon ang mga mensahe niya si Brother Romeo Itang. Maayong gabi anakon. Naminaw mi diri sa Iskaw. Okay, good evening no. Gabi inyo dihan irang. Salamat sa iyong pagpaminaw. Kumusta mo dihang tanan? O niya po si Meljoy Escalikas Almuzera. Sa Ireland. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. Salamat sa Ginoo. Nakapaminaw na sad ko watching live from Ireland. God bless always sa atong programa. So, Salamat dong. God bless also Meljoy Escalikas Almuzera. Niya po si Sister Alma Mahait. Good evening to everyone. God bless you all. So, May gabi ninyo, madam. Salamat sa inyong pag-view sa atong programa. Niya po si Sumayang Yan Yangke. Good evening, Kuya. Greet na ko akong pamilya. Mainit sa Kakao, Kanagahan sa San Remigio o sa tanang membro sa Kalib. God bless us all. Okay, good evening, no? Membros Kalib unsa man ni fellowship ni? Kuha na, bag-o gina nga simbahan nato. Ay, sa Kalib. Ikaw nila Kalib Church. Kanagahan man na og libaong. Kalib. Ay, mo Kalib. Kanagaglibaong karon pa ko. I know na. Mga membro diya, taga Kanagahan, taga libaong pod. Yes. Ng Kalib. Niya sad si Jezreel Mas Arinio. Amin. Nihapon si Pastor Joel Tirana. Good evening, live na ta diri sa Hinatilan, Cebu. Mabati mo diri sa Riverside FM 93.2. So thank you kay Pastor, no? Salamat Pastor. Naatoy nagkuan Pastor, naatoy nagchat diri sa kuang ang ilang church kanang imo pod nga kuwas imong distrito, ikaw mo'y naghandol. Salamat kayo sa inyong pag-hook up sa ato nga program. So napalapdan gyud pod gyud pinaagis niyang pag-hook up, no? Thank you Pastor Joel Tirana. Pastor Joel din higuni pod sa DYCM. Yes, so ato man ginang kauban kaso lang na medyo nalahi na pod kay mas
dako man ang iyang kapasidad nga nahuptan karon. Niya na po'y kauban sa nato din hisuna, si Brother Ruel Tumakas, tapos sa FM sa Iloilo. Yes, Short FM. Pero si Pastor Joel, nag-hook up siya kay ang iya diyang programa, alas 6, alas 7, i-hook up niya itong programa din kay alas 7, alas 8, siya na sad ang mag-program na. So 6 to 8 ang iyang programa. Kanya mabuntag na po siya programa. Kanya niya po si Glover Sayod. Mayong gabi ninyo Kuya Libby, Kuya John. Happy Sabbath ninyo, shout out lang ko diris mabuli. Akong mga silingan diri sa Purok Lumboy. God bless ninyo Kuya. Okay, God bless also Brother Glover Sayod. Amin. Niya po si Benjamin si Cases. Salamat sa pag-pray og paglab. Nanood ako diri sa San Pablo City, Laguna. Mayong gabi sa inyong tanan diha sa Bugos City. So good evening no, Brother Benjamin si Cases sa San Pablo City sa Laguna. O niya po si Brother Ryan de la Cruz. Good evening po, Brad John kag Brad Libby. Nakikinig po sa inyo si Lolo Doro kag Lola Ophelia. Maraming salamat po. So good evening no, Lolo Doro diha sa isla sa dito nga isla to Brad John ha. Sa Tikaw Island, Masbate. Tikaw Island. Niya po si Brother Roel Tumakas. God bless to all. Good evening everyone watching from Short FM 101.5 Dumangas. Thanks. Okay, good evening no, Brother Roel. Yung programa start po ganing alas 6:30, kutob alas 7. Good evening niyo diha. Alas 7:30 kutob. Okay niya po si Majslia Muñez. Isulat ang mga bersikulo nga gibasa aron dili ka magduda. Maunay akong gibuhat sa una kada programa, andam ko og ballpen og papel, paminaw, dala kada program ipangsulat ang mga bersikulo nga ilang gibasa. Salamat kay Kinister Lia Muñez. Buhi pa to iyang pinalangga nga bana. Mga INC magudi sila. Nagsunod gid sila. Pila ka notebookan ilang napuno, naipangutana, naasay mga tubag. Kanya self-study sila kay mga verse nga atong ipanghatag sa radyo, ila pong basahon, pangitaon sa Biblia, inig kahuman sa programa. Sa napalga nilang naag sa Biblia, kamatuuran yun kay ang Biblia, kamatuuran man dito, was lang magdaduha mga higala. Okay niya po, Celine of Korea, maayong gabi sa tanan, o Kuya John, o Kuya Libby, God bless. So God bless also Sister Lynn. Niya po si Sister Lia Muñoz, o niya tanawa sa imong Bible. Niya si Giovanni Inganyo Bayo, salamat sa pag-send og heart. Thank you kaayo. Okay, niya po atong basahon. Okay, Pad Slave, daghang panalangin. Kano sa maning message. Mayong gabi, Pads. Gikan ni Pastor Rogelio Sabati Edo Liberio. Mayong gabi, Pads. So, good evening, Pastor. Okay, ato na tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana, no? Yung sa to niya paghanay, Brajon, iyang pangutana? Ang iyang pangutana, Brother Libby, nga dugay ra kuno silang naminaw sa ato. Ingon niya, sigurado gyud mo nga kamatuoran ng inyo basig ning sipiat lang mo. Si Hanilin Igot ni. Okay, Sister Hanilin Igot, no? Sa taga-den ka niya, kana may mga igot diha sa Alibho sad, no? So, nindot nga pangutana, sigurado ka mo? Kaya duga-duga rin siya paminaw. Sigurado ka mo nga kamatuoran ng inyo? So, kami dihigalan, niguro gimi nga kamatuoran yun tungod kay Bible-based manggod. Sa ato kung mabasa sa Juan 17:17, nag-ingon ang Ginoo nga sumala sa sulat ni San Juan, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran og ang imong pulong kamatuoran. Gipasabot higala nga ang pulong sa Dios kamatuoran kining Bible ba?
pulong manis Ginoo. Unya kamatuoran mabuti hinungdan nga sa ato nga programa dinhi na amoy mga pangutana ang mga tubag amo giyong basahon sa Biblia. Nga naman kay nag-ingon si San Juan siyang sulat, balaana sila sa kamatuoran. Ang pulong sa Dios kamatuoran, kay kamatuoran man ni. Mao ni libro nga dunay otoridad mga higala sa pagsultis kamatuoran ang Bible. So mo'y hinungdan nga based on the Bible yuta kay kamatuoran ni. So kung ang pagtulunan nato nga gitudlo kung mabasa sa Biblia kana kamatuoran. Pero pagtulunan nato nga wa itudlo sa Biblia dili na kamatuoran. Bakak na higala. Ang kamatuoran kanang mabasag Diyos Biblia. Kanang gitudlo Diyos Biblia. Gani nag-ingon ay kaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa tibuok nga kamatuoran. Tiyaw mo na? Gipasabot sa Biblia. Ang tibuok kasulatan, arikas the Living Bible, the whole Bible. Gisulat kini ang the whole Bible. Og may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran. Kinahanglan jud ay nga ang atong gipantudlo na sa Biblia. Kay wa sa Biblia itudlo, di na kamatuoran. Muna mag-amping ta, muna bitaw hinungdan diri nga nakapangniguro gyud mi diri nga ang among gitudlo kamatuoran nga naman kay naa sa Bible mo higala. Ang pulong sa Dios kamatuoran. Og maghisgot ta kang Kristo gitudlo namo ang eksaktong gitudlo sa Biblia nga sa Roma 9:5 mabasa diha og kinsa si Kristo. Kay sa Juan 14:6 ingon man si Kristo, ako ang dalan, ang kamatuoran, siya man kamatuoran. So unsa may gisulti sa Biblia metong kang Kristo? Si Kristo na tao nga mao ang Dios. Kamatuoran na nga natao si Kristo, pero unsa siya? Dios siya nagpakatao. Unya unsa pa gisulti sa Biblia? Sa Salmo 119, 142, nag-ingon si Salmista David, ang mga sugo sa Dios kamatuoran. Mahinungdan nga atong ginatudlo dinhi ang mga sugo sa Dios. Kaya naingon sa Salmista David, kamatuoran na. Ang pagsupak sa sugos, ginabakak na. Di na kamatuoran. So dapat di ay itudlo ang kamatuoran. O niya ang balaod sa Dios, kamatuoran man na, mo'y hinungdan among gitudlo dinhi ang napo kasugo. Nga tumanon pa na. Nga naman, kay kamatuoran man na. Kay kundi tumanon, nag-ingon ang unang Juan 2:4. Siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magbantay sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang tawhana, og wala kaniya ang kamatuoran. So, delikado ka ay kung nagtuo ta og Dios, nakaila tag Dios, nagsimba tag Dios, apan wa ta magtuman sa wa ta magtudlo sa mga tao mahitungod sa balaod sa mga sugos Ginoo. Ingon ang Dios, bakakon kanang mga tawhana og wala kaniyang kamatuoran. Higala niining panahon na masuta nimo, maila nimo og kinsa man karon ang nagtudlo og bakak. Ang nagtudlo bakak kadtong mga tao nakailag Dios. Mga tao nagsimbag Dios, nagampo og nagtuo Dios, apan wala magtuman sa mga sugo sa Dios. Nabay mga tao na, daghan oy. Daghang mga leader sa mga magtutudlo nga ang ilang gitudlo wa na ang napulo kasugo. Igo na nang magtuo tas Dios. Di na ta magtuman sa sugos Ginoo. Mao na baka kon higala ang gitudlo sa Biblia nga ang sugo sa Dios kamatuoran na. Sunahadlok mi ana mo hinungdan nga amo nga gitudlo dinis atong programa ang napulo ka mga sugos Ginoo naa.
ang adlaw pahulay gitudlo sa namo. Nga naman kay sa Biblia perteng daghanang bersikulo nagtudlo nga ang adlaw nga pahulay ikapitong adlaw sa simanang maong Sabado. Sa Exodo 28 ngadto sa 11 gitin-aw gyud sa Latina Vulgata nga Biblia. Ikapito ka adlaw Sabado nga hinumduman nato bantayan sugo sa Ginoo higala. Kay sugo man sa Ginoo kamatuoran na. So angay itudlo man ang among gitudlo dinhi. Wa gitay mabasa higala nga gawas sa adlaw Sabado dunay gibalhin sa Ginoo ang igpapahulay ngadto sa laing adlaw semana. Wa tay mabasa na. Gibot-buotan na sa mga tawag balhin. Kay sa Levitico 23 versikulo 3 sigala, ang balaod sa Dios may tungod sa adlaw nga pahulay mawang Sabado nga magsimba, magdaig sa Ginoo, ingon na Ginoo, balaod kini nga di gyud mausab. Kay wa man mausab, so nagpadayon mig tudlo hangtod karon kay sa Isaiah 66 22 o 23 magpadayon kining adlaw pahulay hangtod sa bagong langit og sa bagong yuta. Anya wa naman tay panahon mga higala. Salamat kaayo niya sa di pahingpit tapuson ang atong tulumanon ang kinia ang atong team song atoning paminawon. Okay, atong ihatag panahon ni Brother John alang sa Okay, mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin ni ang tanang nga nagpaminaw, dada sa kahayag sa kamatuoran. Gipangayo na mo kini.